What's up mga kamarkada, mga Mings? O nato na ni sa MOR Studio Cagayan de Oro og ako ra isa. This will be my last time nga mag-duty. For 2 weeks nag-duty ko dire. Ako ang assigned sa hapon. Kaming duha ni Maria sa buntag siya. And 14 days mi nag-duty and kami ang bahala sa online nga madunggan ninyo sa morcagayandeoro.com nga music, no? Kami ang bahala mag-load ana dinhi. Tapos napud mi sa wala nakabalo nami alas 8 paingon sa alas 9:30 nga online streaming sila ni Bernie dito, si Maria Filingera, si Maria Filingera, and then si Boy Negs og si Sweet Maricar. And then sa hapon kami ni Sweet Maricar og ni Boy Negro og ako. And next week, so sa Monday, sugod Monday, si Joe Romantico ang mupuli I think sa hapon, and si Rico Suave ang mupuli sa buntag. Siya mupuli kang Maria Filingera. Nalang ko dani kay agi pod og panamilit, no, sa akong last duty. Siguro after 2 weeks balik na pud kog duty. Pero madunggan gyapon ko ninyo siguro sa hapon. Kung naay signal dito sa akong adtuan dito, uli mo ko sa Bukidnon kung makalusot, no? I hope safe ra mo tanan diha kung unsa may inyong gibuhat karon. Ganina man god, wala lang, nag-share lang ko dani kay ganina mga 50 minutes ago nag-post ko og kani siya, mo ni siya, guys, kung makita ninyo, guys, chance na ninyo, sumpay daw nganong ang uban babae blank. Okay, ngano ako nang gi-post. Not because para kuan lang ka ng reklamo lang. Joke lang ni siya. For fun lang gini siya. Sa TikTok manggod na ako'y gihimo nga murag everyday na ako'y tulo ka buok nga parang hashtag I'm so confused. Namang good times nga malibog ko sa babae, and it's like a funny thing na dili na gyud mo mawala sa ila. O dili man tanan, pero generally ang mga babae ingana gyud. So I was hoping na kung unsa to ang akong mga gipang-ingon dito sa TikTok sa @MasterPoppyAlaba TikTok account na ko'y mga gipangbutang dito, murag gigag na ko ba, gihimo na ko og kuan skit. And gina-post po na ko na sa Master Poppy Facebook page. So I was hoping na nag-agree sila ato og na sila madugang ani. And kung naamang ko'y madugang ani, ako lang siguro na mga ideas ra ni siya nila. So karon sa mga naghatag og opinion, akong basahon na tanaw na to kung naba ni sila puruhan and naba ni sila katotohanan. Muamin ba mo diya mga girls? Or ang mga lalaki lang ba ni siya? Or naiuban ni funny lang gid siya nga naagi nga na gid ay. Sige, be try na to be. Unahon nato ning ganina. Pinakauna nga mga butang na to ang newest. Okay, dito din to sa pinakaubos. Okay. Okay, ang sumpayan nato kay nganong ang uban babae, si Ryan Clint Torres Cruz ingon siya nga nganong ang uban babae murag lalaki. Well, siguro basin masculine lang gyud or gusto nila nga na uban girls no nga medyo dili ganahan nga magpa-sexy and gusto nila astig para dili sila bastuson. May nga na ang posible na siya. Isa na sa mga dahilan nga nung astig sila, nga nung ang itsura nila mas gusto sila lalaki tanawon, or di por kuan ang lugar ni siya, no, not to mention ng mga lesbian nato nga mga kaila. So siguro medyo nanaway lang gid ni sila, kinagkatawa man nanaway lang gid sila sa mga babae nga medyo lakin-on og itsura, medyo sa cheekbones baka danhi baka medyo Iyan na siguro.
And halos tanan mga lalaki nga na murag lalaki kani si JR, nganong ang mga babae kay nang uban raman sa nino, di man ni generalization. Nay uban babae nga murag lalaki. Mga questions lang yun nila ba. Try nato si Chim Chim, ingon siya. Nganong ang uban babae kay dili makontento o unsay naa sa ila? What do you mean? Relationship ba ni Chim? What do you mean? Makontento siguro sa mga butang? Like, I think it's a human thing, no? Yung dili ta masatisfied diretso. Dili ta natay makuha. Like, gusto ni mo kutsi, nya na pug kay lain ganahan, di lain na pug na kutsi, mo pug ibalagya. Anam gina dili masatisfied ang tao. Unsa kay pasabot ani ni James na baka kanang specific gyud nga babae nga butang? Butang or tao? Ay number 1 nga question na Jim. Ayan. Ito si Mark Angelo 5 pare-pareho ra. Si Mark musta dia? Classmate nako sa high school. Sage, mas nganong ang uban babae mas gwapa pa ang bayot? Ana lang gyud siguro nagi bayot nga gwapa gyud kistanan. Na lang gyud siguro, and I think beautiful man ang babae labi na kung kana bitang dili ga makeup unya gwapa na gyud siya, no? And kung kailangan kag makeup to enhance your beauty, mas okay pod, pero ay lang pod pasobra kay most of us guys dili gusto nga mailad sa makeup, na mas lahi lagi tong i-love ka girl yay nga walay kuan, wala dili tungod sa imong makeup. Maria Saraos ingon siya nganong nga uban babae mag TikTok kailangan jud ipauyog ang kuan. Si kuan girl. Kana bitong inig my heart went oops. Agay ang kuan gini baton-ton harap. Respeto pod pero nagkatawa siya, naghahahalan siya. Lagi kay nakita niya siguro, no? Katong mga gifted. Katong mga gifted manggod siguro mo nang ilang ipasigarbo, and they feel nag-enjoy sila siguro, ana lang siguro Maria, no? Dili kita makabot nila, and kung ganahan sila nga medyo ma-enjoy ang mga tao sa pagtanaw sa ila, ila na, that's their own body, and at least dili ikaw Maria ang mahimong kuan, di ba? Mag-face sa consequence kung bastuson sila, ila na, no? Advice lang po sa mga babae, if ever dili mo gusto og bastuson, ayaw mo pagsuot og mga kuan-kuan or magbuhat og mga malaway. So kung okay ra sa inyo nga bastuson mo, hala pa dayon. Kay vitamins mo gyapon na sa among mga lalaki, medyo makapahappy sa among adlaw ana. Di lang pud ta dapat mga lalaki nga moabot nga lastful na gyud kistanan, no? Kanang katamtaman lang na alagyod na siya sa pugong lang gyud gyapon. Maria, ingon gyapon ni Maria nga nganong ang uban babae ganahan gyud na ilahang mauyab na motor. Agay, kay naay mo hatod. Ni agree ni siya sa akong giingon katong TikTok. Nga naay babae nga ganahan nga nay car na ay muhatod para siyempre door to door, di ba? Tanawa to ninyo akong Master Poppy nga kuan. Master Poppy alaban na TikTok gihimo. Alright? Nganong ang uban babae kusog mamiya, ingon ni Cristel Anzano. Kusog day sila mamiya. Basin gwapa lang gyud sila, no? Feeling nila namoy uban babae nga dili gusto mag-uyab-uyab og daghan. Kay dili sila gusto nga mailan or maingnan og kuan ana malandi ana. Pero kaning gwapa na gini sila right. Nani sila right nga ilang magpuli-puli sila kung ganahan sila o kung di sila ganahan sa kay basin nangita lang gyud ni sila og sakto. Part man na sa ilang kuan perks of being gwapa, kay kabuluman sila nga daghan po nakakrush sa ila, di ba? So na sila mas nice nga kuan right nga or mas advantage lugar sa ila nga mamili og lalaki, di ba? Sa mga gwapo nga na gyapon, I don't know, or na ang mga malandi
Oh, pwede ra po dili gwapa pero malandi. Oh, sige, ila po nang right. Oh, mo lang lagi. Kung ganahan ka, kung gwapa ka, o nya ganahan ka makasakit og tao, happy ka ana, makasakit kag tao, badayon dia. Basta na mga consequence ana og kung to kag karma, di ba? Na. Next, uy si Tito Johnny. Si Tito Johnny Gadosale, sabi niya, nganong ang ubang babae murag laki? Ay, ni-appeal man po siya di ay sa mga mga gadget sa mga murag laki. Wa kabalo muna pinakabuutan kanang mga murag laki. Muna siya muarsa sa mga baldi. Muna siya masulan. Lay po nagmasulan. Lay po. Si Wealthy Jean, nganong ang uban babae kay gwapa? Ngano di ba di ka gwapa Wealthy Jean? Wealthy na gani ka, di ba? Gwapa tanawa kay profile. Lahi ra gyud Wealthy Jean. Arctic, ngano ang uban babae Arctic kaayo bisan walay angay. Si Jeneline sa Banto. Oo, nay uban gyud no nga mag-arte-arte bisan ang naong kay hugaw. Ay, sorry. Ngano ang uban babae tinuod. Peace sa mga naigo. Armeli. Okay, nganong uban bae dugon mangayo mag-fries. Kung ako dugon napkin. Kung ako dugon napkin ra may pangayoon. Tinod na uban nga magmanyag yun. So sa mga girls diha, ayaw lang po mong pag-take advantage, but hangyo lang pud lugar nga palit og fries bi ana. Sometimes if you have a boyfriend or a family member nga understanding kana sila, pwede gyud sila makakuan. And we have to understand them, guys, kay kung ikaw dugon sus ay na lagi basta lagi hindi gyud ka kasabot ba, mo na di gyud na nimo ikon kay every month biya na nila makuan experience. Oo, natural na sa ila, and dapat sabton gyud naton na kay dili na siya mapugnan. Okay, guys? Mga laki dia, be a gentleman, ha? Pero sa mga girls pod, ay na pod pasobra eh. Grabe na sa gay. Abuso naman po ng uban nga grabe na pud gay ipabuhat, no? Ayan, hi to JR Kuyam. Si Ma'am Heidi, hello ma'am. Gusto pod og babae. Nganong ang uban babae gusto pod og babae? Nay uban ma'am nga nasakitan sa mga lalaki karon mas maayo man nga mulab ang mga tumboy or ang mga kapwa babae nila kay murag at number 1 dili makaburos. So di na sila problema kung maburos sila gahat. Oo, kung maging ana no na may sexual nga na. But ang uban pod babae siguro masabtan gyud nato nga na sila hate sa mga lalaki. Sakitan magud sila sa uban mga lalaki diha nga walay gibuhat. Sakitan lang mga girls. Tanawan ni karon mamalhin na sila, pulihan na lang ka og babae gyapon. Mao lagi amugod nimo ayuha brad bitaw. Di na tana kuana ng mga babae kay mo niyo mga ma-discourage na sila dayon. And well, lahi ra gid pud ang panahon karon ma'am no kay very kuan na liberated na una ang mga bata, labi na influence kayo sa social media, sa mga TV ana. And ito kay Charlie Grand, ngano ban babae magpanti og bra sa profile pic og magsayo-sayo sa TikTok, pwede ra man magsanina og sakto? Pansin ko lang, yes, nay uban nga proud kaayo kay mo daw ni sila ang mga moment sa ilang life nga perfect body, no? Kanus man sila magpasigarbo sa ilang kuan nga lawas, bahalag bastos ang tanaw sa tao, pero para sa ila I think it is something na sila prinsipyo ana, no? It is something na gusto nila i-proud nga ipakita, no? I don't know kung on sa ilang basin pod naapoy chance nga gusto sila nga mas 60 star basin nga na pud sila ka liberated sa ilang mind. Hindi, at the end of the day, you continue to become decent, and kung sila feeling nila wala sila gibastos,
Nananag lang. Hello? Hmm. Unsa man? Hmm. Hmm? Hmm. Sige, sige. Hmm. Sige. Okay. Dali na ta sa mga pinakalas nga mga kuan. Ngano ang ubang babae ha? Okay. Humana ta atong magbra og panty ana. Ila na na. Okay ra magyapon kay maka-alive man guna sa amo, maka-energy sa amo mga lalaki. Eh kung wala na po maging ana, di na po namo ma-appreciate ang mga babae nga dili maging ana. Di ba? Katong murag feel na mo wife material, di ba? Kay bisag kami, gusto na mo ang among partner dili maging ana, kay kung baga nakita na kabulumi how men think, no? If you girls want to do that unya, dapat andam mo sa mga consequences nga posibleng mahitabo sa imo. Kay kung magpaseksi ka diya, dapat posible na kay mga stalker, posible na mga maduol nga mga papasang, di ba? Ay papasang ay kanang mga old, basta kanang ana mga mo sponsor ana. So kung ganahan kag may ana, okay ra sa imo. Prone ka sa simba ko lang rape, no? So it's up to you. It's up to you. Dako naman ka. Si Genesis! Schoolmate na ako sa Pilgrim. Genesis Yamomo. Anong ang ubang babae magselos sa bayot? Agay, gisilusan gini si Genesis ba? Genesis no? Silusan kag babae? Ayay! Well, siguro walay kwarta ni si girl. Oh, insecure ka siya sa iyang self, sa iyang itsura, sa imong ka-close sa iyang lalaki. Ano siguro no kanang naagi uban babae na ay past nga gipag-agian, hugot nganong silosa kay na sila. Bisan ang bayot nga no threat unta para sa ila. I think sa kwarta ni siya ang pinaka-threat gyud no, kay ang uban bayot all out ra ba gyud mo higugma, no? So mo na ma-insecure. Alright, si Chila. Yan mga uban babae gaantos para lang matawag na pamilya. Oy, mo ni siya sa mga like sa mga battered wife or mga wife na gichitan sa mga bana. Oo, they are kuan man god kanang luoy kani sila because family ang ilang gikuptan pero ang sa lalaki biga-biga lang. Now we pray nga you become strong because part ni siya sa mission nimo sa kalibutan. Unsaon nimo pagpa-kuan kanang pagpahugot gyud sa imong faith, sa imong love sa katawhan ug ang sa pag-forgive. Lisod kay na siya pero I'm sure mingon man sila nga martyr kay ka pero I'm sure nagtan-aw man ang langit, no? If you forgive and if you nag-antos ka tungod lang sa gugma, tungod lang sa gusto nimo nga mahimong sakto nga ehemplo and you're doing the right thing, padayunan na siya. Kay dili man nga among judgment ang importante, no? Dili man nga among pagsaway ang dito man sa kaitasan. So if you think na you're doing the God's work, okay, padayon na sa imong gusto diha. Kay alam nyo na, dili man gyud ang pag-live sa kalibutan happy lang gyud na magyud gyapon na ikuan. And I'm sure nanay victorious gihapon ang ending ana. Labi nagnaa si Lord sa imong guidance, no, sa pag-guide sa imo. And lastly, eto, nganong ang uban babae si Naila Ellie, nganong ang uban babae maayo mag-apply og makeup samtang ako mag-apply kog makeup murag gi-rape nga clown. Clown di ay grabe sa guy din nato na i-joke ng rape. Anyways, I think matun-an man siguro ning makeup. Ako syempre di man mi kabalo mga lalaki ana sa among mga kon pero daghan na gani, di ba, munang trending kayo ang mga makeup tutorials sa YouTube and you can find ways, no? Matun-an gyud na siya, timan-an lang ninyo tapos ibalik-balik ba ninyo everyday, ba na every time mula ka mo na ba na permiso. Makatuon ra gyapon ka Naila.
And hopefully ma-better na ka ug ikaw na pud ang mutudlo sa uban. Okay? Pag vlog na pud dayon. Aba. Thank you so much guys. Mura pud to akong nakitaan karon after 1 hour. Akong gi-vlog ang inyong mga answers. I hope you liked it. Ako na ning i-delete kay para mananagin mo sa akong video o unsa man di na lang ako i-delete. Yan na lang ako i-delete. Alright. Ayan, kung ikaw isa ka sa mga na-mention ako, please subscribe sa akong YouTube channel and please follow my Facebook page nga Master Poppy. Okay? Don't forget! Bye-bye!